Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. So, gusto kang mag-nurse? Sa una, Oh, pues, mamahimo kang nurse. unsa? Bisag sa damgo, imposible kaayo. Iskway nagbalik, Melody. Ako ang bahala sa tanan. Unsa? Armando, high school graduate ra ko. Ug, Dili pa matud ko ako'y bahala sa tanan. dili mahimo. Unsa na mala ikasulti sa mong pamilya kun masayod sila nga may gigastuhan kang laing tao. Ay, nun ako, sila nga scholar ka. Ako te kang scholar. Salamat, pero Gusto kong makatabang nimo. daghan ka nagikatabang nako. Oh, wa ko'y nahinumduman nga daghan ka natabang, daghan ko natabang nimo. Nga ako nahinumduman nga ikaw mao'y dakong tabang din ako. Wa ka lang masayod, but in your little way, you make me happy, Melody. Armando, Please, let me help you. Hindi ko gusto magpapiling kang ingo lang niya, okay? Oh. No offense, ha? No offense. Mayo ang imong trabaho nga usa ka janitress. Pero, wa ka maangay sa mga trabaho. Mas bagay nimo nga may mo kang usa ka nurse. So, say yes? una-unaon ko una. Okay. May pipila ka buwan ka pa aron makahunaw na yan. Layo pa man sa ang klase. Nakabati ko ato ha. Oh. Nag-alburuto ang imong tiyan. Gigutom ka? Wa pa kay kaon. Karon ko mo bati og kagutom hinoda. Yabag na. Ana, mga unta. Kagadiya pang si paduktok ning apartment ni Jerome. Wa mo siya mutubag. Kung dali sa kanya nakatuog. Ngit kita tibok palipot. Buang ni Sir Jerome. Iliyon ko ganibi. Masig na siyang sakyanan. Wa din yan sakyanan. Milakaw siya. Nagsabot pag mo anhi ko. Ay, maning tawa na. Magbunta kay ta din niya. Depende. Depende sa agi. Tanaw na to ganahan ka bang mo pauli kung dili ta kalaktawan. Ay, aray! Aray, uy! Ipakutang ko ni mo galit sa lamisa. Hinaya ko, uy! Sorry. Mura pa man kag batanon og barugod. Sugdan na natong way laktawan. Ay! Tinai, dugo sa manok ug Adidas. Oh, mo na ito ganon? Mao man ni kanuno na mo mga pobre. Mao man ni madali-dali kay barato ra. Wa ko sukad makasuway og kaon niya na nga tinayos manok, dugo-dugo, nga Adidas, kanang tilos manok. Nakatira ko tingali ko dito sa may Chinese restaurant. Pero kining Tilawi oh, lami. Kadiyot ha kay akong puso ning sili. Huh? Na, ito sloop ko ni Tinai ha. Nga nga. Ha? Sige na, hungitan ta ka. Oh,
pangitan ko nimo? O masig mahiga mo niya ako ha? O niya magpangita na hinawon ko nimo. Kung mangita ka, naaramasap ko. Sige na, uy, nga na. Okay, okay. Oh. Ansa na? Lamito na. Hang man, Isang hang. dagol sa manok, ha? Hang. Oh. Lami sad. Tinuoy? Lami lagi. Di pa'y daghan. Sige, hot doon tani, ha? Ihato ti kasi inyo. Ako'y mo pasabot sa imong iyan. Ako ni bahala. Sige na, pauli na. Tingalig gipangita ka na ron sa imong asawa. Pauli na. Merry Christmas, Armando. Merry Christmas. Agkaliot lang. Usang oras na ta magkita o niya? Ha? Nagsabot na tangdaan nga magkita ta sa adlaw sa Pasko, di ba? Unsang oras na ta magkita? Mingaw ng palipot. Daghan ng hubog nga naalang makatug sa gawa silang bahay. Nahinanok pa sa tingali sila si Tia o Tiyo. Hubog tingali kayo. Magdali ko kikda. Makikita ko na siya nakuun niya. Bisan pag-upalang gani ming nag-upan. Ay, kami bangon ka na. Oh, Tia? Ay, tagay ko gini tubig, be. Laing akong kabuhi. Ha? Sige, Tia. Oh. Nagtuo si Tia nga. Maupay akong pagmata. Waday tingali siya magkapantay nga hawak ko din hi makatuog kagabi. Magkuha na lang kong ini tubig. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ilapis ko ng ligaya dahil sa... Oh my God. Magkita na sa aming melody. Buangay. Nangimi man sa detong yung ipakaw na ko kaganilang barbecue, sapato, tinai, Adidas, mabaliban ang tako kay nara sidewalk o guay tabon. Tingali baglayan nga kuntiyan. Pero, okay naman eh. Murag, gusto si Melody nga nakadungag sa kalami ang abog. Man ako. Then, mag-save ko. Niya magbutag og after save aron masumot. Sabi kamito na kong perfume karon eh. Siki, bus, saka. Kini na, kini. Humot na. And then, magpili ko ako masulob. Sabay ako isulo ba niya nga mas bupata kung tanawon ba. Kini. Uy, murag dark naman tingala ini. Kini lang. Mas nino tingala ini. Ay, kini lang di. Ay, kini. Okay ni. Ay, yabag naman noon. Naglibog na hinoon ko kung nung sa akong salobon. Naglibog ka kung sa imong salobon? Oh, agata? Mayo kay nauli ka na. Kabisi ko din magpamili sa imong isolob. Huwag ka gani magkabantay nga miabli ko sa pultahan. Kada ka na ni mo gipagawas ng mga polo shirt? Unsa man? May gipangandaman ka? May higala ko nga ako ikakita karon. Babae, no? Unsa?
Nakabuan ka magpambili sa mga bagay nimo. Babae ka tingali imong ikakita karon. Kay kung lalaki pa, dili ka mabalaka kung unsay mo bagay nimong isulop o di ba? Aga. Ubanante ka. Wa ko'y kumpiyansa kanimo, Armando. Sa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!